DXDC Radyoman Report. Posibleng nagsilbing entrance ug exit sa mga tulisan ang manhole gikan sa kalsada aron ma-penetrate nila ang flooring pasulod sa usa ka grocery store sa may puan ning syudad. Gibutyag ni Police Major Rosario Aguilar, Taloma Police Station Commander, gituyog bangag sa mga suspect ang salog sa pharmacy sa sulod sa establishmento aron magsilbing agianan sa paghimo sa pagpangransak. Sa investigasyon, mobalor sa 400,000 pesos sa cash safety box ang nadagit, lakip na ang mga kwartang unod sa gipangguba nga ATM machine ug pay and go loading machines. Matud ni Aguilar, sa gipalawmang investigasyon, gisubay usab nila ang tanang schedule sa mga empleyado sa maong establishmento. Aduna na sila lead ug ginatutukan nga mga individual. Itong manhole dito, ma'am, mo ito nagsilbi nilang entrance at exit po. Posible, mo dyan na itong itanawan. Kay mauro man to ang buslot dito, mauro man to agyanan. Ibang check mo po na to, wala man po entrance or exit entry. Katong entrance dito gani, katong nakaroll up dito, wala po yung Posible, sweepo lagyan sa perimeters ang katong conflicts, ma'am. Di ko kasultik sweeto, pero posible nga ilang isalihan to. Sigo ni Aguilar, ginasubay nila karon ang mga CCTV footages sa laing mga establishmento tungod ang CCTV footage sa sulod sa giransak nga grocery store gidaot usab sa mga suspect sado. Kasama mo sa balita, Radyoman Aimee Ganita, Tatak RMN. Tatak RMN.